kanang among silingan, usually gauli na sila balay 11, kinama na sila tindahan somewhere. Pero natingala akong anak ba to, akong wife. Kanang nanay ko nanay kasaba-saba sa gawa sa sulod silang balay. Kaya siga ng suga. Natingala mi pagka-11 giabot sila ba? Sabi ninyo, Giabot sila. malay mo, ano to siya kanang giabot sila. automatic ang kuha Hindi na nito. may istorya sa sulod good. Malay Pero mo- ginan ko sa tagiya mismo nga, Nay- na ikaw sa siya natulog, di siya natulog, gikuan daw siya, gidapi daw yung paa. Uy! Wala mo. Ana. Kasagara mo pag subdivision, dili kay ga ulian ang mga kuan di ba? Mingaw. Mingaw. So kami 15 katuig na may daw, wag mi nag-ila silingan. Ang uban gyud kay kanang busy ba di nagauli napal dagang balay mo na eh. Mingaw na mi mga alas 9 pagaling. Ang kuya wala taparan ko nakatupis lang ba. Ay balbal, patay ka balbala ka.